Hoy, exertin ka ko na! Ay na, sigurado man titiliw na dagito yay. Ay na, apaw talaga nagsusubag dagito yung at tao. Kita man, naglulubundan dyan ti may siya nga motor. Ay na, tawan pa itil helmet da. Ala, sige. Padasin nyo ti lumasat, ta sigurado ti violation nyaw. Kung nagturod na dagito yay. Buhaya, baka matiliw tayo. Sige, daday, papaspasam. Madi na tayo matiliwatan. Daktal di siya na. Ito talaga lumasat na. Laps! Ay! Ay! Sarti ka! Hoy! Hoy! Sarti ka! Hoy! Hoy! I-exertin ka! Gusto ko lang ko na yun. Di kayo makamatan. Hoy! Kung nag-exertin kayo. Ops! Ampaya, sir. Gusto mo lang yun. Pitik ko na yun. Di kayo makamatan. Ano? Minanog dakpay. Ay na po. Ay na, apaw, talaga libasan dakpay. Pwede ko na yung kaputa dakil, di ba kay? Kang kayo makamatan? Pwede ko na yung may tarayan dak. Ay na, apaw. Ampay, sir. Tatay na kami pelang nga kamkamatan. Ampaya, magisakay ka. Nakitam lang arog nga napunpuno kami na eh. Magisakay ka pilang. No station, sir. Agpaigid ka. Taga ka madalisan da ka. Kunya. Ay, gusto ko lang yun. Lisensya!